But we will know about him. God know all what happened. Self-righteousness at the most of the Lord God Christ. Tungod kay nahigugmata sa atong Dios. Kana pasailoon ka kay Dios na. Mayong hapon o happy Sabbath. Kinalaygon ang Dios mga igsuon, mga higala tungod kay maayo kang Ginoo ni tibuok semana. So wala na ako na sirano. Ako nagpasalamat sa Ginoo gyud kay may kang Ginoo gyud sa kinabuhi, kay ginugwayan pa niya ang kinabuhi bisan sa usahay kakulian, circumstances sa tuang pagbiyahe. Ubigay man kay usahay nga makatulog sa dalan. So nalingatan ko nakatulog kay igsuon, abi na ko continue tong atulog. So praise the Lord kay di pa diay. So napa ko sa tubangan karon aron mo share usab sa usa ka mensahe. So niini nga tataig so na atong mensahe akong yunuhan kini nga run with a message, no. Magdagan kita sa pag-alagad or samtang kita nangalagad, magdagan kita nga nagdala sa mensahe. Kay sa ato igsuon nga iglesia sa ato nga pagkakristohanon, usahay dili ba Amerika yan nga usahay maulaw ta mo share sa tuang kanaubang gospel ngadto sa uban. So ato na may baluan karon unsa ka importante makigsuonan nga samtang kita mga lagad sa Ginoo na kinabuhi nga Christian, no. Ato igsuon nga kinabuhian nga kining atong pagka-Christian ato usab nga ma-share ngadto sa uban. So mao ni ato karon nga unuhan igsuon, run with a message, pagdagan nga dunay dala nga mensahe. So ang ato nga pagtuon ato ni siya nga makita dinha sa 2 Samuel chapter 18 verse 19 nga nag-ingon. Unya miingon si Ahimaas ang anak nga lalaki ni Sadok, padalaga na ako karon ug gad-on ko ang mga balita ngadto sa hari. Giunsa ni Jehova ang pagpanibalos alang kaniya sa ihang kaaway. Magampo na ta. Dios nga walaan, mihunong kami sa makadiot Ginoo aron sa pagpangayo sa lingitong kaalam. Gani o Dios among gibati among kawad-on kung wala ikaw sa among kinabuhi. Busa tagaay kami o Dios sa maayong nga salabutan, ablihi among unahon nagkasing-kasing aron kini among patuhok Ginoo nganhi sa among kinabuhi. Salamat nga ikaw magtubag sa pagampo sa ngalan ni Jesus. Amen. So kinsam day ni Jesse Ahimaas. Usa ka batan-on anak ni Sadok nga kun ato itandi mga igsuon sa ato karong espirituhanong kahimtang sa atong pagpangalagad sa Ginoo, ako makita igsuon ara ko compare ni siya sa usa ka tawo nga dasig kaayo mga kaigsuonan. Dasig kaayo sulod sa iglesia, dasig kaayo sa buhat sa Ginoo. O gani ato ni makita mga igsuon in literal ways sa ato nga mga simbahan. No madaghan mga tawo nga dasig apan usahay imong makita nga wa may dalang mensahe sa gawas sa simbahan. No mao ni ato igsuon nga mensahe karon. So kinsa man din si Ahimaas, ako isa-isa ang gamay sa gilanon mga kaigsuonan ug atong i-shorten gamay aron nga dali ra nato mahuman. Sa iha igsuon nga sugilanon, naguna kini maigsuon sa usa ka story sa duha ka karakter, amahan o anak. No gani ang amahan igsuon mao ni si David ug ang anak mao si Absalom. Sa diha nga kining amahan ug anak maigsuon nag-away tungod sa ilang posisyon, tungod kay kining amahan nakasala sa Ginoo ang iyang gitagdan ang consequence. Ang anak pod makaigsuonan nga naghandom sa posisyon sa iyang amahan bisan buhi pang iyang amahan gusto niya ilugon ang posisyon. So ni anang panahon na gusto kitilon ni Absalom ang kinabuhi sa iyang amahan nga si David aron nga iyang mailog ang posisyon. Ug inyong basahon igsuon mo sugilanon gani nagtukod si Absalom o kanang iya hagib nga kanang ribulto, no, ginganlan gid niya nga Absalom. Kaya nga naman, gusto niya nga siya ilhon na nga hari, bisan buhi pa yung amahan. So kung ikaw amahan, unya, purihan kasi mo anak bitaw nga buhi pa ka, murag lain ba paminaw, murag kagipatay na si mong anak. So di anang panahon na mga isunan, imo pong makita ang nindot kaayong nga karakter sa usag yun, kaamahan. Unsay karakter? Nga magkinausa pa ang imong anak, kabandungon, igsuon, David, or rather, as a father, always a father. Kana bang bisan bandungon ang imong anak, isip ikaw amahan, batiyon yung ka, ugig. Kana bang kaluoy sa imong anak mga igsuon. So niining panahon na mga igsuonan, mauni ang hangyo sa mga warrior ni David. Ingon sa hari, ayaw pag-uban, kay unya ikaw unahon pagpatay, wa na mo mando na mo. Kung sa dula pa sa chase igsuon, kini si David, mauni siya ang plano manggod. So kung wa na mo plano sa ilang away, pildi ang ilahang pakigubat. So lantaw yun sa mga warrior niya, ayaw ginhari, kay wa na mo mando na mo. Sao na lang yun ang gingharian. Pulihan ka ni Absalom, pero tigyong paita. So niingon si David, sige, ako na lang yung itugot. Pag abot igsuon sa verse 5, kinisugot man si David, unsa ingon niya,
Ugang hari nagsugo kan Joab ugang Abisai ugang Itay nga nag-ingon, magmaluluyon kamo tungod kanako. Si hangi una igsuon sa usa kamahan ni anang batanon, or kun atong i para presigsuon sa akong anak, no, kang Absalom, og ang tibuok katawhan nakadungog sa paghatag sa hari og sugo sa tanang mga kapitan mahitungod kang Absalom. Maingon tag tanan mga kaigsunan, buti pasabot kadtong misulong paingon ngadto kang Absalom, kabalo sila unsa lay hangyo sa hari. Ug kun imong basahon sa lain nga version igsuon sa English nga version, nagaingon gyud siya, please do not hurt my son Absalom. Sumuna ang hangyo samahan. So asugilanon mga kaigsunan, nagpadayon ug kun inyong lantaon igsuon sa maong nga senaryo, sa diha nga nakita ni Absalom ang mga warrior nga gidala ni Joab, nahadlok yun si Absalom. O sa iyang kahadlok mga igsuon, mauni ang hitabo. Mipadagan siya sa iyang kabayo, mapirting kusuga, o nahitabo igsuon nga nasangit na yun sa kahoy. I don't know, o sa kahoy, nga anong nasangit. Or maybe, sumala sa mga kanang historian, taas o buhok si Absalom, mao nga nasangit sa kahoy ang iyang buhok. O siguro po, ang kahoy tunokon, mao nga nalambod ang iyang buhok. Wa ta kabalo sa kahoy ug unsay postura sa buhok, apan ang sigurado igsuon siya nabitay yon sa kahoy. Ug sa iyang pagkabitay igsuon, adunay nakita. Naay nakita ang tawo. Unya sa diha nga nakit-an sa tawo, wa gid siya kahimo pagpatay. Ug gani nangutana sa Absalom nga ikaw may una nakita nga nagbitay nganong mo ni patya. Abi niya igsuon say tubag sa mong tawo, ingon siya nga Joab, nakadungog baya gid ko ingon sa hari nga palihog ayaw sakita ang akong anak. Unya imong patyon? No. Di ko ka ako pagpatay sa ayon Joab. Abi niya igsuon, ang una gyud nga miduslak si Joab, apan ni anam panahon na wala pa gyud mamatay si Absalom. Og miabot ang pulo ka mga warrior, sundalo nga kauban ni Absalom, unya sila ang mipatay igsuon kang Absalom. Og dinhi mga igsuon misulod ang ato nga pagatun-an, kining ato nga aminsahe. Diha sa verse 19, sa diha igsuon nga nakita ni kanang Ahimaas, no, nga namatay si Absalom, yes, daog ang ilang hari. O sa iyang ka-excited igsuon, dahasig kayo siya mo dalagyan sa mensahe ngadto sa hari. O maunay misunod igsuon, ingon gyud siya, no, padalagana ako karon og dadon ko ang mga balita ngadto sa hari. Kay para ni igsuon, it is a good news. Good news to, kaluwasan to sa Israel or sa Israelites, tungod kay ang ilang kontra igsuon niya si Absalom, midaog. Kung giunsa ni Hiuba ang pagpanimalos alang kaniya sa iyang kaaway, it is a good news. Mga kaigsuonan, o sa ato igsuon karon pod nga pagkakristohanon sa diha nga nahimutang Christian mga kaigsuonan nga nagsunod sa tibuok nga doktrina nga naa sa Biblia, we bring the message. And who is the message? What is the message? We bring Christ mga kaigsuonan. Kay mauna ang naghimo kanato igsuon nga nagpildi sa atong kaaway, mauna ang nagputol igsuon sa kanang atong pagkamakasasala, kanang pagkahigot nato sa sala, o kana si Kristo igsuon ang ato nga dalon nga mensahe ngadto sa mga katawhan nga nagkinahanglan sa kaluwasan. Verse 20. Og si Joab miingon kaniya, ikaw dili mao ang magdadala sa mga balita niining adlaw, apan sa laing adlaw ikaw magdala og mga balita, apan niining adlaw ikaw dili magdala og mga balita tungod kay ang anak sa hari patay na. Ingon si Joab, Absalom, di ka pwede mudagan. Yes, it is a good news mga igsuon, apan para kang Joab, it is not a good news alang sa usa ka amahan. Unsay hangyo? Palihog ayaw sakita ang akong anak. Unsay nitabo sa anak na matay? Kung ikaw amahan igsuon, mamatay mong anak, unsay batiol? Siguro kung karong panahon igsuon ato makita ngang usa ka hari ibutang tag presidente, ibutang tag dako sa katungdanan, unya mihangyo nga dak pa lang akong anak, ayon yung patya, unya nahitabo igsuon mo sukul man namatay. Unya kaniadto makisunan, kung hari ka, naa kay pagbuot sa imo mga tawo, mura na sila mga dulaan, wa na sila pagbuot sa ilang galingon, ikaw magbuot, bisan gani si Batsiba pwede niya kuhaon nga asawa tungod kay hari gud siya, di ba? Niining panahon na makisunan, pwede patyo ni David si kinsang muhatag balita nga dili maayo sa dalungan kay sakit na alang kaniya. Mauna alang kan Joab, ingon siya, dili gina maayo nga balita sa hari, ay maas di ka pwede mudagan. Verse 21, niingon, unya, miingon si Joab ni atong kusihanon,
Kung sa maning mga Cusites, mauni sila ang dili mga Israelites mga isunan nga himuon nga messenger, kay kung dili maayo ang balita nga muadto sa hari, pwede ra patyon. O kira nga patyon tungod kay di mabuhat sa Israelites. So lugoon ra man siya. So ningon sa akin ni Cusite ato sugoon. Lakaw, subili ang hari unsa imong nakita og ang kusihanon miyukbo kan Joab og midalagan. So tuan na ang messenger igsuon nga una midaga na. Mamaayo og madaotan ang balita. No problem, pwede to patyon sa hari, pwede po dili patyon. Mao na kanindot sa Cusites nga ilang gihimo igsuon nga sulugoon. Apa nagpadayon ang sugilanon. Verse 22. Unya siya ay maas ang anak ng lalaki ni Sadok miingon pag-usab kan Joab, ingon siya, apan pahitabo ah, ang mahitabo, padalagana usab ako, nagahangi ako kanimo, sunod sa kusiyon. Ingon siya nga, muapas niyo sa Cusite, gusto na ako nga, mudala ko po sa mensahe. Paapila ko ninyo sa program, kay gusto ko nga, mudala po kong message. Paapila ko ninyo sa kanang kanta, kay gusto po kumuawit, gusto ko mong mensahe. Daghani mga kaigsoon na ito makita, sunod sa iglesia, dasig kaigsoon, gani, basi naapun ni sa itong kagulingon. Usahay, na maunig soon ang usa karakter sa usa ka Christian nga usahay mga isoon dasig apan atong marakita isoon na naapod sa weakness. Og si Joab miingon, nga nung mudalagan ka anak kong lalaki sa nakita nga dili ka makadawat og balos alang sa balita. So kabalo si Joab ningon siya, it is not a good news, bad news na, patay kong anak. Unya akong balikon isoon, tanan na kadungog na naghangyo ang hari, ayaw sakita kong anak niya si Absalom. Verse 23. Apan paitabua ang maitabo, miingon siya, ako mo dalagan. O siya miingon kaniya, dalagan. Itubag na lang si Joab, sige dagan. O niya, siya'y maas, midalagan sa aligianan, sa kapatagan, o nakauna sa kusihanon. Subot pasabot, waang po naingon nga shortcut, mga kaigsunan, nakauna yun, siya'y maas. Sa sugilanon, igsuon, miingon niya, nga ang watchman, ang watcher sa tower, naglantaw nga, sir, or malahari na ako'y nakita nga kusugay mo dagan. Niya, ingon ang hari, agoy, muna na, ang messenger na, nagdala na may balita. Muna ang handong sa usa kamahan, ang hari ng mao si David. Apan sa diha, naglantaw ang usa kawat sir, ingon siya nga, malahari, na ako ko'y nakita nga nagdagan. Nagsunod. Uy, guwapo po na, mensahero na, nagdala na ako ng maayong balita, ingon ang hari. So may kay ang hangin sa hari, kay ang iyang gihandong good news, kay usay hangyo, ayaw sakita akong anak. Apan mga kaigsunan, miingon na subila nun, milantaw ang watcher, ingon siya mahal hari. Murang akong nakita ka na naguna ba? Ayan dinaganan, bakang-bakang gamay, murang mangyong si Ahimaas. Sunog ka doon, ingon siya nga, ah, si Ahimaas, gin mahal hari. And siya, oh, pasudlat kay good news ang gidala anak. So, nahitabo mga kaisunan, dito na si Ahimaas, sunod sa lawkan sa hari. Ugun niya, nangutan na si David. Verse 29, miingon si David, ugang hari, miingon, maayo ba ang batanong lalaki nga si Absalom? Na mga kaisunan, kung ikaw si Ahimaas, dasig kay kaisun mo dala sa mensahe ngadto sa hari. Unya, pag abot dito mga kaisunan, ang naong sa hari, nag-expect nga nindot kay imong message igsuon nga dalon, guwapo kayo ang iyang madunggan nga balita ngadto sa usa ka messenger. Imo ka hitog ani igsuon? Unya kabalo ka nga anytime pwede ka patyon sa hari tungod kay hari guna siya, pwede buhaton tanan. Ang sugilanon nagaingon makigsuonan. Og sa himaas bitubag. Sa diha nga si Joab nagsugo sa sulugoon sa hari, no? Kanako, no? In other words, bisan ako nga imong ulipon, nakita ko ang usa kadakong kasamok na ay kagubok malari, apan wala ko hibaloi kung unsa kadto. Ihabay suon gidala ang mensahe, wala. So ni anang panahon na makisunan, wala gyoy mensahe nga bidangat ngadto sa hari. Although naan anang panahon na igsuon si Ahimaas, saksi siya sa kamatayon igsuon sa anak ni David, apan ni anang panahuna pagkakita gid niya sa usa ka hari nga nangutana, maayo ba nga kung anak si Absalom? Igsuon gibati og kahadlok, maybe kaulaw og kahadlok igsuon nagsagol, mauna ni anang napunto makigsuonan, wala gyud masulti ni Ahimaas ang balita or maayong balita ngadto sa hari.
Yes, in other side ng soon, it is a good news. Nganong good news? Tungod kay gitugutan sa Ginoo nga si Absalom, dili gyud mopugli siyang amahan tungod kay mopuli soon, dautan ang mahimo nga leader sa Israelites nga wala pa sa plano sa Ginoo. So ni ana nga panahon mga kaigsoonan, atong makita igsoon nga wala gyud madala ang mensahe, bisan good news unta na igsoon, but the other side, isip nga amahan, it is a bad news. Nga gani kung naman lang taong igsoon, naghilak si David. But pertaining mga kaigsoonan, sa pag-preserve, no, sa katawhan sa Ginoo, it is a good news. It is a good news of salvation ngadto sa mga Israelites nga wala na imo samok sa ilahang mga kaigsoonan. Wala na imo kitil sa kinabuhi sa ilang hari. Magpuyo sila magmalinawon tungod kay si Haring David sinugo man sa Ginoo. Apan kanato karon mga kaigsoonan mauni ang pangutana. Unsa may atong gidala nga mensahe sa atong pagkakristohanon, sa atong pagpangalagad? Kay naa naman ta karon igsuon sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Ato bang nadala kanunay ang mensahe sa may balita ngadto sa mga tawo nga naginahanglan sa kaluwasan? Pwede nato ni madala mga kaigsoonan sunod sa atong eskwelahan. Nay usahay mga kaigsoonan dinato madala ang mensahe tungod kay usahay maadlok ta mawad-an og higala amigo sunod sa atong tulungaan. Apan ipakita lang igsuon kun unsa ang imong gituohan, unsa ang imong pagtuo tungod kay ni ana nga panahon mga igsuon kun ikaw maila. No, kung ikaw usa ka Seventh-day Adventist, nganong di magkamukaon, nganong bawal ni, bawal na. Mga igsoon, it is one way to introduce Jesus sa ilang kinabuhi. One way nga ato madala ang mensahe ngadto sa ilang kinabuhi. Mangutahan naman na sila. Who are you? So that is the message, igsoon. Nga kanato, kanunay, nga nag-claim na Christian mga igsoonan, ato namang gitamod at kinatibukan ng doktrina atong gisunod. Ang pangutan na igsoon, ato bang gidala ang mensahe ngadto sa katawahan ng naginahanglan sa kaluwasan? Anyway, mga igsoon, ang Great Commission na gihimo ni Ginoong Hesus sa Matthew 28, so mauna mga igsoonan, nga dili o dili mubalik ang Ginoo kung dili malukop sa pagminsahe ang tibuok kalibutan. So mauni ang ato igsoon nga buhat samtang kita mga lagad sa Ginoo, don't forget to bring the message to the people who are in need of salvation. Importante mga igsoon, especially sa ato yun, sulod sa panimalay. Kinsa man ang atong mensahe mga igsoon, mauni ang atong mensahe nga atong dalkon ngadto sa katawhan. Nga atong i-introduce mga igsoonan, maugyon sa Ginoong Hesus ngadto sa ilang kinabuhi. Musugutag sa dili mga igsoon, once na ikaw nabutang sa usa ka kristohanon nga kinabuhi o pagpangalagad, aduna kay bahin igsoon sa pagminsahe ngadto gyud sa uban. Kay ako yung balik-balikon mga kaigsoonan, ang Bible wag yung mag-ingon nga go to the world and make members of the church, but go to the world and make disciples of all nations. So kanato mga kaigsoonan nga nahimot ang sumusunod ni Kristo, o sa taigsoon sa gitawag nga disipulo ni Kristo. Og isip nga usa ka disipulo, aduna tay tulubagon sa pagdala sa mensahe ngadto sa mga katawhan nga naa sa atong palibot, o bisan asa kita madala sa atong kinabuhi nining kalibutan, aron sila makailapon sa Ginoo nga atong gialagaran. Apan usahay igsuon sa atong kalibutan, ato nga ma-miss pag-bring ang mensahe ngadto sa uban, kay maulag ina usahay mahadlok ta mawad anong higala basin di na ganahan. Usahay maigsuon ato ma-miss pagdala ang mensahe, kay usahay mahadlok ta mawad ang trabaho tungod ni ana igsuon sa atong pagpanglagan. Usahay mahadlok ta igsuon nga dili maka-exam. So mauna ang ato igsoong struggle samtang kita nangalagad sa Ginoo, but don't forget mga igsoon, kung ikaw makadala sa mensahe ngadto sa tao, igsoon higala ba na o di ni mo kaila nga sila pod makaila ngadto kang Kristo, igsoon mauna ang ingon sa Biblia nga imong star pag-abot ngadto sa langitong pulihanan. Igsoon higala ang ato nga mensahe, mubo nga mensahe igsoon, nagpasantop ka nato. Nga kanato mga kaigsoonan, naa man ta igsuon kaikag sa pagpangalagad sa Ginoo. Apan usahay mga kaigsoon tungod ni ining atong kaaway, nga usahay dag-on ta igsuon sa kaulaw, dag-on ta sa kahadlok sa pagdala sa mensahe. Timan-i mga igsuon, si Kristo kaniadto gipakaulawan aron dili lang matuman igsuon ang iyahang paghimo sa mensahe nga inidala sa kaluwasan nganhi kanato, apan ang ipamatud-an igsuon bisan sa kapitos, bisan sa mga sirkumstansya. Diha na himong magmadaugon igsoon ang atong buhi nga Dios. O gani kita mga igsoon na sumusunod ni Kristo,
Sama sa inyo sa Biblia, kung kamo musunod ka na ako, sunda ang akong lakang. Maupo na atong nagyan na isoon. Huwag itag pagpakaulaw. Usay mo agitag kahadlok. Mauna ang reality isoon samtang kita mag-alagad sa Ginoon ining kalibutan. But one thing is for sure makaisunan, kung ikaw nang alagad sa Ginoon nga nagdala sa mensahe, siguro isoon ang imong star or corona ngadto unya sa langit tong puli-anan. May God bless us all sa mensahe mga isoon ug unta sa ato nga pagpangalagad kanunay atong madala ang mensahe nga ang Dios nga mao si Ginoo Jesucristo nga nagtubos kanato ato sa mapalaila ngadto sa uban nga kinahanglan sa kaluwasan. Let us pray. But we will know about it. God, no, or what happened? Self-righteousness ato yung most of the Lord without Christ. Tungod kay nahigug mata sa atong Dios. Kana, pasailuon ka kay Dios na may